Kumusta ka mo tanan? Asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Salamat jud kayo. Okay, ako sa nang pasalamatan ko sa pamati usab sa akong mga kahigalaan na napita sa Pangan-an no, shout out nako ni Pangan-an, Isla Pangan-an, Lapu-Lapu City nga ni konsehal Anita Buok og ni Emia Tatoy diha sa igsoon kini sa atong city councilor ni Montor Tatay. Puro sa ni mga konsehal na napita sa Pangan-an ug sa Santa Rosa. Okay, salamat sa inyong papaminaw. Og ni Juliet Inok Tatoy sa Pangan-an Yapon, no, naminaw di kinato kanunan ni sa mga maninda din napita sa Agos, no, suroy gid si Juliet Enoch Tatoy. Thank you kay ug salamat usab sa inyong paminaw dinhi atong tulumanon sa DYHP mo hindi ka panambiruan usab kamo. Salamat kay ninyo tanan. Okay, unya ang atong suwatan po karon tong hatagan ug pagdagad, no, pinada kini sa usa ka lalaki nga mapatawag na sa ngalan ni George kini gibatan ng duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si George. Kini nga akong asawa, sobra gyud kini ako asawa ay. Sobra kayo ug maunay masuko kay halos tanan namong mga butang. Ihapos lagi nako. Padung yun ako ra ba? May tagadtos na suban. Mao nga kung mag-away may mangita ko na ang kataguan taon kay siguro yung buhagtok akong ngano na problema ako ni ako asawa no katong niabot siya sa mua nga protiisuga niya samtang nagkanta-kanta ko inani ako buhato na ha inani na ako pagsugod para mahibaw mo unsa aniya. Sa dihang ikaw nag-inusara Musantok yun dayon ang kabalaka Kalimti na lang ang mga suliran Itugyan sa Diyos ang tanan Sa dihang ikaw magmalipayon Imong magubuhat daw dili tagdon Apan sa dihang ang tanan nawala na gusto mo nang muday kaniya asa nang pagsalig mo asa nang pagtuo mo iba'y lumubaning kalibutan asa na ang mga saad mo nga ikaw kaniya muunong bisan pag ikaw sulayon sa dihang ikaw nagmagulanon ang langit kanimo daw sa mutabon apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo nahanaw ang mga kagulanan asa nang pagsalig mo asa nang pagtuo mo iba'y lumubaning kalibutan asa na ang mga saad mo nga ikaw kaniya muunong bisan pag ikaw sulayon padayon lang ganti sa imo sa unahan asa na ang mga saad mo asa nang pagsalig mo iba'y lumubaning kalibutan asa na ang mga saad mo nga ikaw kaniya muunong bisan pag ikaw sulayon Pagdaro mo ha! Di Mura pa kumahadlok niyo! Nag-insa ka mo! Hindi ko na yung glanting eh! Mura pa ito pangilabot niyo! Leche! Nausan ka tao ka na niya kinsan mo sa kontra ni ko natawa pastilan naugo na ko na yun unsan mo sa kaniko buta pastilan Hilas di mo! Hilas! Naunsan mo sa kanay naunsan mo kinsan mo sa kontra ni mo Ay, tao pag-apil-apil na, George! Aron di ka mapagad niya! Tarawang mo tanah tingin sa kontra ni mo Ay, kinsa pa! Kanang silingan to budlot kay Simon! Kanya hay ragi pa budlot ang simot kay himantayon kay dako libakira. Widha marites tingali na Di na matawag og marites. Kay kana mga marites, mga sosyal ng libakira chismosa. Pero di man na sosyal. Wa man na angay mag sosyal kay bati man naong. kinsa ba na silingan na ba Wa ka kailag kinsay silingan tong budlot kay Simon. ay si Tisay
Ha, sagod kuhaan ng iyang katisay. Masimod lang daan. Di na, ambot lang maglibog ta. Kung i-drawing ba na to, inig-drawing to, maglibog ta kung saon. Kung simod ba o lubot mas baka. Ay, hililom lang siya, day. Kaya madulunggan ka. Uy, madulunggan ko mahadlok na ko. Uy, excuse me. Dili sila ang tao nga may makapakurog sa akong mga tuhod. Ha, tingali ko sila kahibawag tagadiin kong kaliwat. Ha? Unhan ko niya? Ha? Ay, gusto na. Sulti, unsa pa hinungdan sa inyong away, ha? Unsa hinungdan, na. Kining akong asawa, buutan ba ni siya? Jolly ba kayo ni siya? Pero lain lang ni siya ngoy masuko. Liban na labi na imong biklon, pastilan. Mugawas ang pagka-out sa ilang lugar sa una. Unya? Ay! Siga man ang mata ni mo, ha? Nakakita ka na kumisika ni. O sama, nakita kag multo, kaning imo gikatubang imo mo ding amahan. Tay, timiyong itang. Ay, ako dito. Tay, kinitay. Ay, ikaw mo din yan. Tay. Dayo sa uyo. Una itong istorya. Dali. Tun na, Dres. Tun lang. Asa namang anak kong siga, ha? Si Brenda. Nakapis kwarto, tay. Ay, tuog pa man na. Tapoy yung nasaway. Uy, nag-away mo gahapon. Dali tayo, ay. Siyaw ka nga mo silingan mo, ikaway. Uy, unya, buhi pa ang inyong silingan. Buhi ka, tay. Kay, amot. Basta buhi pa. Uy, unsa, mihupas ng iyahang power. Ha? Hipas? Ano ba, tay? Tanang kaaway, anak dito sa mo. Pulos patay. Ha? Oh, Yun sa niya, tay? di away ra namatay. Namatay, yun sa pag-away. Yang ipuspusan. Wah, oy, giaway ra lagi. Unya, na konsumisyon na yung kontra, giatake, patay. Tatay, sa nabil mo yung sa magpatay na. Ba, gamit ang akong anak. O sa nakahagkamot pa'y gamiton, no? Sige, tay. Kaon sa rin. Ba, sa gamit ha. Kaon sa rin. Busog pa man ko do. O sa may sudan ninyo diha, be? Paksiyo naman na, tay. Paksiyo. O ba? paksiw. Mula nahilis na tingali ro itong akong gikaon na diha, da. Kaon na lang ka. Aw, na, magka. Sige, ato lang dispugahon. Anugon man sad. Sige. Dali. Aray na sa kusina, dali. Maayo kinasuroy ka diri, Tatski. Ay, sa wala sa kayo awards, no? Naibaw naman ka nga busy kayo ta. Busy kay Kasmadjong. Wala ko magmadyong anak, oy. Lain ako gikabisihan karon. Ano sa man, Tatski? Ay kanagong online sabong. Wow, ha? Nag-upgrade ay karon di ay. Gikas Madjong, online sabong na ka. Wow, high-tech. Ay, laun sa baya ka. Di ko gustong matiguang na lang anang madlong, oy. Inahanglang mo upgrade po siya. Yan sa man, manakag noak. Mana, oy, di panuak, George. Ano sa man? Mutira kag hata-hata. Ano sa imong gusto, Tatski? Tuba? Ano sa man? Pili lang. O sa ito ba, may magbuyog ka? Ano sa man ay hard? Ano sa man mag-hard ta? Mayog tigas. Unsa man? Paano lang? Beer na lang ta. Mayog bugnaw. Okay. Sige. Beer na lang ta. George! Dool na yun, dire, be. Bida, oy, dali. Day. Pagkuha sa dito beer, be. Sila ng salod. Wa mo laing tindahan din, eh. Sa load lang hapoy pangan. Pareha po na dito sa amo na sa load store. Sige na, George. Lakaw na. Day. Di na ba pautang ng salod, ha? Ingnang ako. Tuo man ka, oy. Pautang na ginabasa ako. Ingna lang nga kang Brenda. Tuslo kung kuno ng iyang matangga sigalang. Sige na, usa lang kahon. Ginuho ko sa kahol. Mura taging berkol na. Ay, George, unsa man siguro na ay. Puwer mo bertol. Unsa man ikapato sa akong gisulti nga pagkuha ko sa kahon dito. Unsa may gusto nimo pagsulti na daan? Ay, so ay lagi na ko. Ay nganong suwayan man lagi nimo? Ingna laging ako lagi. Ako'y mo bayad ana. Bida sa di mo sultihan. Oy, di kay siya pautang hagisan ko noon siya dito na. Sige na, batsi na. Wala na ilihok sa asawa. Kung unsa po siya manulti sa tigas kaysa. Unya pag yun. Kumusta naman ka din, ha? Okay raw eh, Tatski. Diha yung kong bilib ni mo na. Tanan kong bilib, horot. Karaan naman na Tatski, oy. Ah, George! George! Day. Pagkuha sa dito karne silang bitoy, bi, usa lang ka kilo. Para sa itong paniod to. Ana ba may paksiw, day? Ay, naunsa baya ka. Pakanon ni mo sa tatay og bahaw nga sudan, ha?
Ako nang irpat. Nya imo lang pagkat ubahaw. Naunsa ba ya ka oy? Pagkuha dito, nya adobuha. Kay mo na paboritong tatski. Sige na. Dugaya mo lihok koy lakaw na. Day. Nya, taon day. Udi taon mo sugot, ha? Mautangon na to, unsaman. Ingna nga og dili siya pa utang, ang iyang iro mo'y akong ihawon. Okay siya? Ha? Saan na yung iro? Aron maoy among himuong pulutan, okay siya na? Day, Brenda. Lakaw na George naon sa man ka oy. Ikaw man mo baliba diha nga di man ikatag iya. Bida sa dimo oy. Tuwad ko nila misa ron. Unsa mga taon, oy? Nasa tayo? Aw, iapil ko na tuwad. Sige. Lakaw na do, be. Lapas mo, bida. Bagan man sa tag-apel ni mo. Sige na, lakaw na. Sige. Puya. Kinurad mo yan yung kinabuya. Ay! Ako lagi nakita nga murag mas isog pang akong kasawa kay siyang tatay. Murag hadlok man taon nga ipagtuwad tatay ang mga lamisa taon. Hadlok sa tatay oy. Tatay. Okay ba ka diha? Okay, man. Ano, man? Kuan duko na ka diha. Murag magmatag ka imong mata. Okay ba ka? Nag-ampo, magod ko. Nagampo ka? Gampo di ka tay? Sige. Ampo Magtuog ka na. ko, Mao ba? Ana ni mampo tay. Magtutuhong laway ba? Nabag, kita na ka. Ay, awa tayo, wa. Yusa, sa mga anak kong siga, si Brenda. Sa kwarta hubog kayo. Oh, maayo kayo nakapahuway. Stoy. Sultihan na ka. Ano nga akong anak? Ayaw kumpiyansa na. Ha? Tuman yun unsay gusto anak kay. Lain naman ako, tukong mga supakon. Oh, mau ba tayo? Dili ko naliwat na ako. Ha? Di na liwat tayo? Iya? Oh, liwat na ako. Bitaw tayo, liwat bitaw. Ay, sigag mata. Liwat. Nya, mahadlo ko sahay. Siga man kayo ng mata ni mo. Kung masukos Brenda, musamot ka siga. O kung siga kag mata, murag times 2 ang imong kasigang mata ni Brenda, no? Dili na mabuot ako ipasabot nga liwat na ako. Unsa man day tay? Kanang iyang kaisog, iyang kabagsik, na diri na liwat na ako. Ha? Sultihan ta kaduha. Bagay tambay dito sa amo. Makakita lang sa akong anino, managan ka na. Tinuod na ako gisulti, ha? Murag hadlok lagi kang Brenda tay. Aw, anak mo na. Di siya madok si mga nino tay. Dili na mahadlok. Mangulata mga nag-anino. Oo, akong anino, ana, napiang kay Gikulata. Tawan na biya ni mo tay. Pero isog ka. Sauna, sa akong panahon do, wa na'y kinahanglan ang mga pulis dito sa amo. Kaya kung doon ay maghurumintado, ang mga pulis may maupay manawag na ako. Oo, na ako'y maghurumintado dito sa amo, ang mga tao manawag og pulis, pero ang pulis, ako sa'y tawgon. Kaya dili nila kaya, mahadlok man sila. Parang ako kyung ilang tawgon. Nya tay. Ang naa maghurumintado. Ini nga puta ko. Basta dili mo patuo. Pite. Kuma, ato mag-atuan ka sa amo. Kita mo kung nga ang mga estambay dito, mga dagko kayong patik, pero pagkahibaw nila nga bisita ka sa akong anak, wag yung ursa nga may paligla ni mo. Dili ba? Oo, tinuod yun na tay. Suroy yan dito. Suroy usap kay safe ka nga mato dito. Doon na ganay mo paregla ni mo, ing na nga umagad ka ni Timyong magtuwad. Tay. Basta ing na lang ko, dunay magbinuang ni mo dito. Kuhaan ko nag-itlukon kinsa nagtawanan. Okay, tay. Ano, sige. Ursa kay, ubalik ko katog. Ang biha. Batik man, kidon. Oh, si Ato? Ma'am, nakabarangay ni ma'am. Kauban ako na sinong ma'am. Nya? Naghatod ko aning sumon ma'am, gikan sa barangay kay naireklamo batok ninyo din eh. Ha? Sino reklamo? Kasi reklamo? Si Kuan ma'am, si Teresita Cubalon. Ang budlot og simod? What ma'am, kinsa ni siya ma'am? Kanang naas at bang, mao nang baya, mao nay bay sa budlot og simod. Dawas gani na ron. Sikaran ko ng simod ana. Anong kiha-kiha mo siya sa barangay? Unsay pagtuon niya mahadlok ko? Ha? Amot lang ma'am. Ma'am, ay naku kasabitaw ma'am. Tigatod na po kong sumon ma'am. Awa dia. Ikaw rin mapiti na ko ron. Tigatod na gani taba. Animal. Raya niya. Hoy!
Babaeng budlot og Simon, gawas diha. Ha, ngano ko taw kiha-kiha pa man ka? Gawas na kay magpatay ta. Pakiton ta ka unsaon ko na pagbudbud ang imong naong sa simento aron mo hiyos ang budlot mo Simon. Hoy, gawas diha. Gawas na babaeng budlot og Simon, batig naong. Gawas ko na diha. Ay kaduhan pa ka. Kiha-kiha pa ka. Day, kalma lang tao na. Ayaw lang, samot yung kakapriso, ginahan na. Hilom diha ay apilon tahin nung kapawa diha. Day, kalma lang ko, day. Inang pahawa. Day! Oh, binuang niya. Maigot taon na, day. Oh, day, maigot taon na, day, oy. Day, ayaw, day. Ay, day, sakto na, day, maigot. Ay, sakto na taon, day. Maigot taon na, day. Padlamay, mahurot kinibutang na to, kurunaan ni, day. Ay, tay, si Brenda tayo. Awa tayo, nagwala na sa tay. Ay, manang sa nahitabo. Taray, nagwala na sa Brenda. Wala, nayati na ni Ron. Pagan yung tao ni Ron. Ay, ito, nasa tay. Ay, naigo ko, George. Badlungas, Brenda, tay. Amahan, makaniya, badlungan na. Una, ikaw ba naman ka? Ikaw ba lungan na? Agi ahak, magani, Brenda, oy. Aray. Brenda! Pamahawa mo diha. Wa mo ilabot, tingali kay apel tanon mo. Batsi mo diha. Hoy! Ayaw ko nung pasama-sama, Jabi. Saman, gusto kang ipadakot tikas pulis? Ipadakop lang naong nimo. Ay! Uy, ano, maigo ko, ano? Aw, maigo og yung karon, maigo og yung kagawas diha. Gusto ko magbugnutan duha, gawas. Gawas. Day, Brenda, day. Husto na tao na, day, Brenda. Maprisok yung kanan, day. Wa ko ilabot ang mapriso to. Back! Pamahawa lagi mo diha, makatago sa mo diha mga parawa mo. Pagkawag mo, please! Ay, pulis di ay! Di ay pulis ay! Ha? Diing na kalayaw ko hilabot! Ha? Diing na kalayaw ko hilabot! Tay. Brenda, tay. Tay. Nakuya pa sa tay. Tay, Tibyong. Tay! Ano niya akong problema ron? Kay gikihag yun ko sa akong silingan tao ng akong asawa. Gikihag yun. Iya magibato taong bay. So, ni na tao na mo akong asawa tao noy. Sa tatay, di man siya patuo. Probida, bisag budlungon yun, batuon hinoon ka. Unsa man, kung kamoy pasultihon na ni, kung kamoy pabuhaton na ni, tambagan niya. Unsa man, makaya ka na ninyo? Bam, masahi ko no ko diya, bam. Kung makaya ba ninyong akong, ang kinaiya sa kong asawa. Unsa man, kung kamoy pasultihon, George. Hello, Ate Pres! Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa tanan. Sige, Ate Pres. O akong pasalamatan, Gulyat. Giubo, Giubo pagkapon mo. Kadang tugnaw. Ada gabi ba kang hapla sa ato ang Oo, kada gabi. Iway Ako sad, kada gabi ko. Pero kanang tugnaw gani Gulyat ni Nanay or ko na to. Oh, normal gid, Ate Pres. Alam mo, hutoy ko. Mandar, Basta basta tugnaw. bugnaw. Oh, nang karon kita tanang bruto ka jacket to. Jacket, oo. Labi na ang bagyong kabayan. Kunti tugnawa. Sa amo pag-record ha. Mao ni Oo. pag-abot ni bagyong kabayan. Doon ay bagyo, no? Kanong pag-record. Pag-record na to. Pero to sa Davao, pero kita Saan? uwan lang ni ato ah. Kasi nga sa bagyo. Kabayan. Kabayan? Oo. Hala, kabayan? Surigao, oh. Hinatuan Surigao. Pero ato, Dili na nga staw. Kabayan man. oh, kabayan. Oh, ambot lang ka. Mao ba? Kabayan uli ni Castro siguro. Sige, ako pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with garlic, Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom na kadaan, ug usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inigpanuto ni mo maog hapon, usa gyapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maog hapon, inigpanihapon ni mo, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule.
Ugalang na itong na problema, bahin sa kidney o UTI, di na taangay mahadlok or mabalaka ni ana. Tungod kay dunay na magkapaalibyo, makatambal, makaayo na itong gibati bahin sa kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung guhabiyang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaigsunan, nga migamit sa ato ang said liniment oil, thank you kayo ni tanan. Kinahanglan kita, mahaplas kita ron panahon na sa among pag-record karon kay gauwan-uwan magod niya kinahanglan nga kami mga plus could be og said liniment oil, thank you yung kayo tanan sa mga kaigsunan nato nga migamit sa ato ang said liniment oil. Kamo ang naghimog number 1 kay tinuod man sad nga mutabang sa atong kalawasan ning said liniment oil. Nindot kay ni haplas gyud ini kagabi ini dayon katuog nimo. The best gyud kayo. Salamat kaninyong tanan. Pero mga kaigsunan nasayod ta nga unsay mawagtangon na ni ato ang said liniment oil, pero kanang original kanang anak rato mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika mga igsoon, mga suki na munting paminaw, tigamitan na to sa seed element oil gums. Ato yun yung balik-balikon, may gala. Balik-balik alam. Uy, grabe kay pag-record na mo ini. Sige ra yung uwan. Sige lagi. Sige uwan, murag taon-taon yun yung mahuman pila ni ka adlaw uwan. Ha? To Oh. Wednesday karon Monday man record Wednesday kuno ana ning kabayan to ana sa Palawan. Mas maayon murag tulog adlaw la, tulog adlaw. Predis ra. Kali asa tas Ginoo tawon may gala. Thank you. Mao na nga. Pero ang sunod ani kay Pasko sa ato pag-record nga Oh. nagdagan mo maabot Pasko wa na musunod nga kuan. Pero ang si kana bang dito ko kalimutan na gams. Kini atong suki tigpaminaw ba si Boy ba? Boy ako amigo ba? Boy. Boy ba ako barkada ko na ko gud. Boy, unsay plido di boy? Boy, ako na mga gagalan ko lang sa Boy Beatles. Boy Beatles. Boy Beatles, oh. Pero, tigkuan dyan sa gaps. Gabitan na ba yun sa sediment oil? Thank you boy. Gani gaps, ang problema rin ng boy kada, bantay dyan ko. Inag-birthday na, December 26 o 27, lagi bagyo. Di ba? Pila na ka-birthday na. Sagunsod lagi na gaps. Uya. Basi ko na ron. Palihan na Ginoo. Thank you kayo mga ikson. Pero, basta sa butika rin kita. O di kayo sa Facebook na lagams. Facebook, bisitahin ninyo ang page marketing niya, type ninyo ang Panyawan Herbals. Mga higala nyo, ayaw kalimot na ati, like ang page mga higala. Makita dito na ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products, seed marketing mga higala, mapalit na po nato sa Shopee mga iksoon. Shopee, the best Sa ato kayo. pa, butika, Shopee. Anar ta palit yan. klaro. Muna, ato i-gam sa katong ginikanan sa katong bahista nila Nga Kristiyan. i-like o share ang atong Panyawan sa element oil, di ba? Share, Share like kayo. like, follow niya, comment mo. Kung sa akin yung ang gibati sa to ang gihaplas nga said element oil. Makita sa nila yung comment ka, pulos mo. Oo. Lingaw yun sila. Nya sa ginhulga Negros Oriental, si Jaime Cambarihan, security ni sa eskwelahan sa Cebu International School Gams, sa gitudloan sa asawa ni Christian. Sa sa Purok Mangga ni sa Hugan magpuyo Gams sa konsolasyon si Hugan niya si Kwan. Por taga Negros kini siya gihulngan. Si Okay, Sir Jaime Willie, Cambarihan. katong ni kontak ba ni Sir Willie? Sa banda nilang Chanchan? Wala. Mo nagkalimot ko nagkalimot ko. Si Chanchan na pa ba'y banda? Wala na bandas Christian, sa kisam na ni mo kuha niya ko sa Di ba? sa Paul Squads bandas Christian kaya nagbuhat mo eskwelahan ko. Lagi, eskwela. Oh, Sakto gina kong gingon Sir Willie, marawa na na banda sa Christian, sir. Wala siya mo kuha kaya nagsige tudlo. Tudlo sa mga bata. Pero na yung mga Sige, isa lang. Nasa atong Pizza G's, di ko kalimot, nasa ito ka na to. Okay. Nasa ito ka na to. Hala pa na yun! Si James atong kakal, Bokyul, Poblacion. Sa Bokyul, Poblacion Trace, siya. Nabinag yun sa atong amigo kay Gams, si Non Suarez Gams, katong tino na itong iro, nga yan yung ipag-greet si Daniel Gascar, first degree ni Bibi, Mrs. ni Bro Sinon Suarez. Daniel Gascar, thank you kayo. Bam! Ayan. Salamat ang mga sakop o gingonan ng mga staff ni Reverend Father Mark Sarate, ang mong kura paruko diri sa Sambagdo, San Vicente Parish. Salamat kayo. Elibida sa mga collectors, no? Sila ni Sister Esther Flores, Sister Risa Gonzaga, ingon man si Sister Salvacion. Ingon man usam sila si Sister Miko Sistuso dito sa Lagun de Oslob, Cebu, sa Handmaid of the Lord, Sister Juana Pungot, sila ni Jaline, Wing, o suban pa mga kabanan, ingon man usam nila ni Brother Jo Marie o Sister Jeannie Tormes
Couples for Christ. Ang mga bata ninyo ha, katong mga sayo nga mga ligo, ang said celebrity ko Chick Beauty Soap. Ayaw kalimot pag-maintain ini, tungod kay mga sangkap nining glutathione o papaya extract para pagpabiling kitang younger looking o kutis artista. Doon na sa kini, natural moisturizer para dili mag-dry nga itong mga skin. Ug doon mga whiteys, mga blackies, mga up-up, pugis-pugis, katol-katol. Said celebrity ko Chick Beauty Soap, nga gikan sa Seed Marketing. Mga tana makita sa butika, ha? Ayaw na mga suroy-suroy. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to kadong adlaw, Gulya. si Dudong George Ate Pres. George. Mo sender na to niya. Ang problema rin yun ni George Ate Pres. Yung asawa nga, maldita kayo, Brenda. Grabe kayo eh. Isog kay Brenda. Itong mangagis. Itong hagis, pabatuon. Ano, no? Kanari kasi ang mangutang Ate Pres. Iya, pagsawayo niya to. Kanari sigar ba ng bata, tuslukor ka ng bata niya. Hala, uy. Siya pa yung mangutang ni Ana. Wasay nakabadlong niya, no? Madungo Wasay- siya bana, labayo rin sa kaldero niya bana. Di ba, way nakakontra niya ba nga iyang gianaaw no niya, musukol niya. Kani, Oo. kani, kay kikihan naman yun si Ani, Ate Pres. O di ay. Kikihan man si George, si George, si Brenda. Si Brenda. O, atong niya lang silingan nga gibato sa niya. Iyang si Ayun, Tisay, ano? atong si Tisay. Ano na problema ron niya? Bam, unsa may babasa ko no diya, Bam? Kuhaan ka diri sa panultihon, Kapitulo 22, versikulo 25. Ano, 26. Ah. Ayaw panaad nga ikaw maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tao. Kay kung dili ka makabayad, embarguho nila bisan pa ang imong higdaanan. At sa verse 24, Sige. ayaw pagpakighigala sa mga tao nga init ug ulo ug daling masuko. Ingali unyag makat-on ka sa ilang batasan ug dili ka na makabiya ni init. Kining ayaw pagpakigala sa imong init ug o. Ano siya labaw pa man siya sa higala kay banagod siya. Gingo man diri gulat nga ayaw pagpakigala sa mga tao nga init ug ulo ug daling masuko. Sa ako ning gulyat, wala siya magkikigala kundi yahan ning asawa. Asawa lagi niya. Oh, so ang iyarag yung buhaton na ni Gulyat, iyahag yun yung pantunon. Pantunon. Hindi ba tingali ba ayaw Gulyat nga kanang kada adlaw bubahag na lang ang ikog sa bana tungkol tinahadlok sa asawa? O sa imo paminaw? Tinawari, sakto gina. Kanang fair mo kay Di sad mayo, dili mayong tanan, paminaw nga, Bana, bana, under? under kaayo, eh, dili, Okay. good kaayo. O pero kada adlaw ba ang tanang hagis at tulad sa asawa, mapil pag kaigo ang tiguwang. Mauna. Luoy kayo baba, yung tatay tao tibiyo. Dagan maangin. Pwede ba ka nilimuton ni Nani Bam no? Ati Pres? Hindi na malimot mataglimot. yung kuhan ba? Ang kuhan na Yung- nga, yung- doon na yung- siya maka, kanang Pantun alkontra niya yun, ba, makapanton niya. Yung kanang kuhan gud siya ba? Ano na siya, kanang Iya, samba na Ati Pres. Malukmay. Luoy po kay Murag duklo. Nung sana? Sige, labayog kaldero, labayog... Sus, Kana bang kita siya katapat. Kanang ina na ba, makakita siya katapat sa iyang iya na mutagam siya. mangutaan na ta. Ah. Sige, kayo sa manika byudo, dili ba kanimo hinungdan gawa na siya magminyo pag-usap? Kay? Kaya ba kita siya babae ngayon, ana? Dili. Abi nimo Gabs, na ko amigo ba Gabs si Bert? Berto ba? Kay asawa ina na, grabe mga Unya. Ini ko. Unya to? Wala man siya kagwanta. Hospital ang asawa, wala. Kay Ha? nga. Kani Jabba nagkausa. Kuya pa. Kuya ban. O karon na. Karon pa na. Mao na inana. Darling ano ba? Mao na usa nga Jaban ka, makakuan niya. Mutagam ba? Sa ato pa, Mutagam siya. utilaw na bisag kausa sa bana. Oo, patilawon gud Paul, siya. lagi. Kay kada adlaw ang bana, siguro Gara man, labayo ganda. mo Wala man siya mag-inom. Magara mo po ng babae na na. Inom nga klase Oo. inom niya paso sa bakay sa. Yung labtika nagkausa ate pres. Gamihinay ra kay labtik. sa gilid, lisod man na iya. Ati Pres, diwa. Sampalungon. Wag yun, kagili, ana. Di gili. Bapa lang, sayang. May isog na gilid. Ang bana mang gugulyat, pres, kanunay lang labayog kardero. Mao lagi. Akong pangutana, nining kaisog siyang asawa, panahon sa mga obligasyon sa magtiayon, di ba ka maglisog doon lang bana? Depende. Doon na po tingali na na. Sa puton. Nadaghanan Diba? mga asawa, ana, mahal ka ng mga tigas kita adir asawa. Oh. Adir bana. Ini gabi ana sus hat kay na. Oh. Dali, Bakaps? Wala tinuna ka. Suwito, siya, suwito. Manguhit na. Ha? Suwito kita. Suwito ka lagi pa. Na kay... Basta na naman problema. Para, ay gulyat, experience ay na- kanang dili, Ha? paminaw ka, ika nga, isog kayo ang asawa, di kagabi, hat kayo pati ng mumutanga, panalitan sa duglaki nga isog, nga na, sad, Oh, ha, sa kayo. manghita ko glaking isog,
kanang dong, Sir George, na tingali mo silingan diha nga mga sakop bitaw sa kanang mga religious communities, Couples for Christ, o di ba ka kanang BAC, o di ba ka kanang Handmaid of the Lord, o di ba, dadaan na siya, tambong mo sa mga seminar nga pahigayon ni Dr. Rene Bulyoser, kanagin ang mga pangginoo pirme. Tsaka dala siya sakop sa BSP. Bam. Okay, para malukmay siya kay kaning asawaha, wala tingali ni siya magkabati sa pulong sa Ginoo. Di ba naman niya sa Efeso, tahura ug sunda ang imong bana. Murag siya man apo ni ko man ang bana gulyat no. Dili siya hilabtan buutan ko no. Buotan bitaw. Malumo kay kasing-kasing niyo mo. Sawa pero ang kanprinsya lagi Ate Pris. Hay na, kisay malumog. Si Brenda kanang mahubog ra si Ate Pris. Mahubog ra. Kay no Mahubog siya. ra mong guwa ang iyang inani. Dili uy bisa dili Bisa hubog. dili siya hubog. Bisa dili hubog uy isog Dili siya. siya ilabtan, buotan ra gyud siya. Pero og kanang makainom siya, magawas gyud iyang kabagsik. Pero og di siya ilabtan, kanang di siya kainom. Buotan gyud siya Ate Pris. Siya. Kaning pag-record na turon gulyat kuan man murag ikatulo man tingali rong gabi sa misa di Galio. Oh, Sa ato pag-record. tato pag-record. Inig-air, ano, basig, ato na nis Enero, ato na nis Pebrero. Kuano ni sa paminaw nako kaning pitsenyor na. Ato na January. Oo. Sir George, manangalita nung mauni kiniyayod si mong asawa, hiluta o gamay, kini ana ra ba si San Juan Bautista. Abunuhi ang mga libaong, pataga ang mga bungtod. Ambot pa sa butaan na nga, maghinulsol kita sa itong mga sala, kay hapit ang abot ang Ginoo. Nini pag-record na to kay, ani ang magkita sa adlaw, mga adlaw sa Adviento. Kanang hiluta siya o gamay, kay pananglitan og naanaw niya mo yung anak, gulyat, naanan niya sila yung mga anak. Lisod kayo nga ang ilang mga anak, makasunod niya siyang kinaiya. Mao gyud. 2024 pa jud abot itong Ginoo. Unsa Ha? 2024 pa jud abot itong Ginoo. Pero all na diri, dali. Sige na Man. kapit. Ngali diri, pero all diri, unsa? Dali, dali. 2024 kapit mo buhat. Di ba abot? Basta ka maabot na. Oo, gusto ko po. Ningo na bang pari, gusto mong tanos ginula, kamatay mo. Kasi kung gusto ka Alin, tanos dili ayo ginula. palayo, ano ka madunggan unsa to? Adi ko sukod pado. 2024 ba pa mabot ang Ginoo? Oo. Di. Wa pa kuno. Wa pa kita. Oh. Apan, abi ni mo gili, kung nagsunod kita sa mga kabubuton sa Ginoo, na ang Ginoo na nato. Na daan. naa. Di naman still ka magpaabot. Sige ko taksin bago. Diyos na ko kanang namo lain mo. Ay na Bible oy. Basta mao na lang to, no? George, nakadungog ka man George kanang naang hilut-hilutan ang kinaya sa mong asawa. Pamibro atong sa timong yun. Oh, Couples for Christ. Aron makadungog siya sa mga pulong sa Ginoo, Handmaid of the Lord. Unsay mga wala tingali mo makaadtog simbahan. Aron kung makasimba siya, makadungog siya sa homily sa mga pare, at least malamdagan siya sa iya mga gibati ug sa mga gihambir nga mga kinaya karon, ha? Og unsa man gani resulta, gikan karon pila ka buwan gikan karon, unsa na resulta sa imong asawa, pinagi sa imong pag may usab kaniya kay lain kay paminaw nga kada adlaw na lang murag hagtok mo imong agtang sa takob sa kaldero, ha? Og salamat sa pagpadagan din atong tulumanon. Kun ako ang pasultiyon. Anime.